Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Naanata sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig ug gipahinumduman kita karon sa pagwagtang sa kahadlok. Lingay mong tupad ing na unsay kahadlok ni moron. Na ato sang iyampo ang mga amahan kay karon Father's Day man kuno ron. Gi-greet ko Happy Father's Day, mura kog nagikulbaan, nakapangutana ko nganong nahibaw siya nga father ko. Secret. Muna nga iampo nato ang tanang mga amahan, katong amahan nga igo rang nitukhang o katong mga amahan nga mipakasal gyud, ano atong iampo, amahan mangyapon na sila. Nya karon sa adlaw ang ato dinhing assistant parish priest or parochial vicar si Father Ben Simante, iya sarong birthday. So ato sang iampo, Happy Father's birthday gyud niya. Ang atong mga leader sa atong nasod, mga amahan sa nasod, amahan sa simbahan, amahan sa kalibutan, atong iampo maunta mahimo silang mahigugmaon o maalagaron nga mga amahan, dili mga bakakon o mga mapahimuslanon nga mga amahan sa nasod. Nya ang atong mga benefactors and donors nga naghatag nato sa mga suporta, pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets para dinis atong project sa parokya, hatagan unta sa Ginoo og daghan nga mga grasya. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, og ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, og ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagpasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako ug gamhanan kaayo, mga pukan ug mga pakyas gayud sila nga naglutos kanako, ug dili gayud mo daog, maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagadilaab daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, o Dios. Sa imong dakong gugma tubaga ako, uban sa imong makanunayong panabang. Tubaga ako, Ginoo, kay dako man ang imong kaayo.
ka sa imong dakong kaluoy, lingia ako. Tanawa kamong mga mapaugsanon ug pagsadya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyaha nga gibilanggo dili niya tamayon. Magdaig unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo, sa imo dakong kumang, tubag ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pa gani ihatag ang balaod, apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili managsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag,
ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga ato. Ayaw kamo kahadlok niadtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunua kahadlok kininyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha kalanggam nga sayaw. Apan bisan pag niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Og bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi ni Jeremias, propeta Jeremias, nga gikontrahan sa mga tao tungod kay nagsangyaw siya sa kabubutos Ginoo. Nya matud pa niya bisan ang suod niyang higala naninguha na pagpatay niya, pagpabilanggo niya. Kumusta mas atong nasod karon? Naabay mga Jeremias? Nya naa say mga naglutos ni Jeremias. Kinsa may Jeremias atong nasod ron? Grupo ni Marcos o grupo ni Duterte? Lingay mong tupad, inahain ka na bilong ni Jeremias o sa mga naglutos. Di na ginamawa hangtod pag-abot ni Kristo, siya mao ang propeta sa tanang propeta. Gilutos siya mismo sa iyang kaugalingong mga kadugo o gibudhian mismo sa iyang kauban nga kauban atong iyang 12 ka apostoles nga ginganlag Judas Iscariote. Nya karon nagpadayon pa na sa mga senador, sa mga congressmen, sa atong executive, ang mga suod kaniadto karon wa na, away na. Ang suod kaniadto karon naningkamot nang mapriso ang ilang suod kaniadto. Gipang-play man ang ilang mga video kaniadto na ay nagsigigdaig sa mga Duterte sa iyang war on drugs, pero karon maunay leader sa pagpapriso ngadto sa dahig ni President Duterte, maunay leader og passionate kaayo nga ipa-impeach gyud ang Vice Presidente. Pero sa una, perting dahi ka na ilang mga video. Si Joel Villanueva, portigid niyang daig sa ilang grupo, ngadto nilang Bato de la Rosa, ngadto nila ni aning Cayetano, portigid niyang panaway sa mga sangil niya, nga kasuhan siya, iyang gisaway umayo. Karon, nidto na siya, nibali na siya speakers, wa na nisaway. Wa na say kaso tingali. Sis Escudero, pertiga po niyang tindog yun nga kining amo, katotohanan, ni bali, karon, wa na'y kaso. Mauna, kining mga Jeremias sa katilingban, mauni ang atong gitawag og mga heroes. Ang mga Judas sa atong katilingban, mausa na sila ang mga Judas Iscariote.
Mga igsoon, unsa may mahitabo sa tao nga mahimong Judas. Matod pa diri ni Jeremias, apan ikaw Ginoo dapig kanako o gamhanan kaayo, mga pukan sila, mapakyas sila. Nalingaw ko ni Kuansad, ni Senador Rodante Marcolita, nga niingon siya, na naman, gahimo naman sila, nahibawa naman ako, na nay warrant of arrest. Antong Biyernes man tingito niya gisulti. Anytime today or this week, arestuhin ako. Nya, kung naay mo arrest na ko, di ragyod ko mo resist. Mukuyog ragyod ko. Apan dili ko mohonong pagsulti nga kadtong flood control, dako gito nga scam. Karuban dumal to nga pangawat sa tong nasod, di ko mohonong hangtod mapinpoint kinsa gyoy mastermind anang flood control og sa ubang mga kawat sa atong nasod. Bisag tuwa na siya prisuhan, magsigi gyapon kuno siya paningkamot nga ma-determine mapinpoint yun ang mastermind. Nya ang mastermind anang maong kawat nga dagko kay sa atong nasod, mga pagpamakak sa atong nasod, mausan nay naningkamot karon pagpapriso aning mga taong naningkamot pangita sa kamatuoran. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Lingiay mong tupad, ingna niangkon ka nga iya ka ni Kristo. Inakanang pagpakolor nimo sa imong buhok, usaba na kapag pakita nga niangkon ka nga iya ka ni Kristo. Kanang imong pagbadlis anang imong kilay, kanang pagpaputi nimo anang imong brown nga naong, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagpabasiktomi, paggamit anang pills, kondom, ayude, kanang imong same-sex union karon, kanang imong pag-insist sa imong pagpangabit, usaba na kapag angkon nga ikaw iya ni Kristo. Kanang imong pagpangawat sa kwartas nasod, apil ka ng sindikato sa trillions nga nangawagtang natong kwarta, nga 40 na nung lisura nato, hastang mga estudyante wa nay classroom, ang mga masakiton wa nay budget sa PhilHealth, wa nay farm to market roads, wa nay suporta ang atong mga kaning sa fertilizer o sa mga ubang gamit, modernong gamit sa panguma ang atong mga farmers. Kay gikawat na nining mga nasudnong leaders nato dinis Pilipinas, nangamatay na ta sa baha kay ang flood control pulos ghost or dili man ghost substandard. Mao ba nay pag-angkon nga ikaw iya ni Kristo? Kining akong pagsigig baligya o raffle ticket, unsa man ni pag-angkon ba ni nga iya ko ni Kristo? Tubag. Kana ato nang evaluate atong kagalingon, sayon ra kayo evaluate. Nya isalikway ta ni Kristo. Nya kun balikan nato diri si Propeta Jeremias, ningon dayon siya diri, maulawan sila ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayod hikalimtan. Si Joel Villanueva ni Tabok Spikas ug siya nakapahimong kumpleto sa 13 ug nailisa na ron ang Senate President unya nangausab na ang ilang mga pamaagi ron sa Senado. Daghan ang naa sa iyang religious group, sa akong nakita social media, sa mga Jesus is Lord nga nang binga na sa ilang
religious group og nihatag og mga pamahayag diha social media nga nahiubos og na-disappointed sila kay klaro kaayo nga ang pagbali ni Senator Joel Villanueva ngadto sa Pikas Pundok sa pundok nilang Soto Gatchalian nibiya siya sa ilang pundok original ilang Cayetano, klaro kaayo nga nahadlok siya nga mapriso kay giingnan man siyang naa siya daghang kaso na nga nag-ung-ong ipapriso na siya. Di siya gustong mosunod ni Jinggoy Estrada nga iyang kauban nga gipusasan gida ngadto nas prisuhan. Nahadlok siya sa pusas. Nahadlok siya sa prisuhan. Mo nang gisaway siya kay si Jesus ug ang mga apostoles ug ang mga santos nga nagsunod ni Jesus, ni Jesus, gipusasan, gipriso, gipatay dito sa prisuhan. Wa mahadlok. Pero siya nga nagsigig bandilyo nga Jesus is Lord, siya ay usas mga leader, nahadlok siya matud pa diya social media, nahadlok siya sa leader sa ombudsman nga gikanlag Jesus Remulla. Si Hesus Kristo di na mo iyang gikahadlokan kung dili si Jesus Remulla. Pailan kag kaso, pero si Senador Marcolita wa siya mahadlok ni Jesus Remulla. Ang iyang gikahadlokan na kung dili na siya mupadayon sa pagpangita sa kamatuoran because Jesus is the way, the truth, and the life. The true Jesus is the way, the truth, and the life. Mo nang nihisgot ko anang mga pills, nihisgot ko anang mga pangiskis kilay, pangulors buhok, ug uban pa. Ngano man, anti-truth, anti-life ang maong mga buhat. Bisan gani ka ng pagkulors buhok, matud pa sa atong environmentalist nga akong nakaila, insa inighugas anang colors buhok pa der dito sa parlor, iyabo na ngadto septic tank or adto sa kanal, o adto septic tank buadto na sa atong water table dito sulo dito sa laom, mo nang contaminated ng atong water tables, dili na potable ang atong tubig bisan paggikas deep well or gikas puso. Tungod anang chemical nga niabot dito og mudagan sa napadung adto sa kanal adto na ambak sa atong seaside, mga matay sa dangatong mga marine lives, labi na mga corals, tungod anang chemical nga gikan sa colors buhok. Pila ka millions ang nag-color silang buhok, nya pila sad ka tons of chemicals ang moadto sa water table o adto sa dagat. Kakuha mo? Awa mo kakuha? Mao na siya. Simple ra kay na. Pero maunay nahitabo. Unya, magproblema din ta, mahal kayong isda. Na hindi mo mahal. Napurti ng layuas mga mananagat. Kay wa na isda daplin. Sa una, mamaak ang isda. Matod pa nila, magbutang lang kang kaldero, mapuno na nas isda. Nanang wa kay kuan ba? Kanang mga mananagat, sa una ko no? Matod pa nila, o kanang wa kay sudan. Dag kaldero, ibutang dito sa dagat, igsunod di mong palingi. Butagha na kay isda, isod. Karon matay na ka dito sa laod, bawod kay wa pag-iisda. Nga naman, nangamatay naman diri sa kilid ang mga corals, ang uban pa. Unsa pa may dugokon sa isda diha. Tungod ng chemicals, nya kanang basura. Kanang mga plastic atong labay, mga upo sigarilyo, labay, ana di man na mga hilis, kay di man na malata. Adto na sa nas basura, adto na sa mga sapa, adto na sa atong dagat. Unya, mupatay na sad na og mga kinabuhi, anti-life na. Una nga ato karong Archbishop Abitoy, iya ginang ipanghingusgan. Hunungon ta na gining paggamit og mga plastic kung mahimo lang yun or i-minimize. Una ka na mga plastic sa tubig nga itong gigamit, hunungon na, ilisan lang kunog. Dako tingin ni Comisius Bishop Abit sa tumbler. Tumbler, saktong sana, wa mo'y tumbler, pagputol mong kawayan, butangig ka ng higot, niya tabune, niya dadadaan ninyo. Sugong ba? Sugong. Inom-inom. O dako-dako nyo, kawit. Kawit.
O inyo yung dakoon, kamis una, sagob. Katong pila ka buhos nga, pila ka buko ng kawayan, pasanon, tikba-tikba dito, basa kayo mong buko-buko. Pero kana, natural kayo na. Kaysa kanang mga plastic. Nya, gusto ni Bishop Abit nga isegregate yun ang atong mga wastes. Mauna dinis atong parokya, segregated kita dinhi, malata o di malata. Nya kanang malata, ibalik na siyuta, compost pit. Nya kanang di malata, ay padaan na sakyanan, harod galingon na dito, i-recycle na. Way usik. Diha kilid. Pamutang mga basura, purting bahua. Nganong di baho man na? Kay inyong gisagol ang malata o di malata. Kung lainon lang ginang malata, nya isod na nimo, maglungag-lungag mo dito sa inyong kilid, nya isod na nimo, nya malata ra na. Di naman imaho. Kita rin gabaho-baho. Diya. Tanawa diri sa atong palibot, wa nay baho, ang nanimaho, ang ato na lang mga farmers. Ngano man, ato nang gisegregate, nya atong gipamutang ang malata o di malata. Kana atong taong diha, perti anang tambuka, mga kamunggay, ana, kay ato na nang gipamutangan sa atong mga nalata nga mga malata, nga ato mga lamaw, kana mga panit, mga pamutol ato mga tanom dia. Tuan na dito, naata dito'y compost pit. Muna ayaw mo patakag labay. Ug ari na sa tamo hisgot sa atong lawas, matod pa ni Kristo, ayaw mo kahadlok sa mupatay sa lawas, apan dili kapatay sa kalag. Ngano man, ang atong lawas malata, ang atong kalag dili malata. Kanay atiman na. Ug unsa may makapanindot sa imong kalag, basta way sala. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nisud ang kamatayon sa kalibutan tungod sa sala. Ug tungod sa sala sa usa ka tawo nakasa tang tanan, muna ang atong kalag malata na dito sa impierno. Pero salamat nga naay Hesus, dili Remulia, Hesus nga Mesiyas, Hesus Kristo, kay tungod kaniya sa iyang dugo o sa iyang pag-antos, iya tang gitagaag dako kay grasya nga mas dako pa kaysa sala. Nang pwede na tang maluwas. Ana, nya unsa mo ray gusto na, unsa mo ray buhaton nato? Atong sundon si Hesus Kristo, dili ang Judas, kay ang ilang kaulawan walay katapusan. Kadto lang si Marcos Sr., anhing Marcos Sr., dugay kay itong nalubong, kay ang uwaw kaayo ang iyang pamilya ato. Sigihagnan og diktador, kawatan. Kanisarong atong Marcos Jr., negative na ang rating. Iyarasan ang binuhatan, nganong siya presidente karos Pilipinas, nganong wa gid niya sulbarag tarong kining ato rong pangawat sa atong korupsyon sa kwarta nga trilyon sa atong nasod. Nganong wa gid na niya klaruhag sulbad, nganong wa niya klaruha og papriso ang mga mastermind sa kawat, nganong kana manoong mga wa gyud mga klarong kaso mao naman hinuoy imbestigaran og ipapriso dayon. Sunan ka si Senador Marcolita, gikasuhag plunder tungod sa donasyon nga gidawat niya panahos eleksyon gikan sa private persons. Ang kwarta gikan sa private persons gigamit ni Senador Marcolita, giisip nga plunder nga di man to kwartas atong nasod, ang plunder kana man kwartas atong nasod. Naa hinoy malitang kwarta nga gitumbok na sa 18 Marines, gitumbok na ni Saldico, gitumbok na ni Gutisa, nilang Diskaya, nag-corroborate na ning ilang mga testimonya, nga gisnganlan yun, o kinsay gihatura nila ng mga kwarta, wa kasuhig plunder. Muna sa naaning atong presidente, nganong wa na niya buhata, iyang tabunan ang kamatuoran, o nahadlok baka siya sa kamatuoran. Basi parehas siya ni Joel Villanueva, nahadlok sa laing Hesus. Wa mahadlok ni Hesus Kristo. Ningon ba si Hesus Kristo diri, walay tinaguan nga dili mabutyag, walay gihunghong sa ngit-ngit nga dili isulti sa hayag. Muna ayaw mo kahadlok.
Kitang mga Katoliko, kumusta man sa taron? Ang atong simbahan, doon na ba'y gibuhat? Aron sa ibutyag ang kamatuoran, ang tinuod nga kamatuoran? Lingay mong tupad. Ing na tinuod ba nga daghan pang raffle tickets ang palitonon? Tinuod ba? Yes. Ang atong gi-order nga raffle tickets, ako lang ni isultihan, nagbayad na taan eh. 200,000. 200,000 ba to? 500 plus 2,000, pila man na? 2,500 times 100. 2,500 ka subs. Nya times 100. Pila man na? 250,000. So 250,000 ka raffle tickets atong gi-order, pila pa may halin? Gani mo ni kamatuoran, 26,912. Pila pa may kuwang? 250,000 minus ibutang tanalag 27,000. So kuwangan pa og 223,000 wa mahalin. Ala unsa may buhaton nato ni karon naman ning July 25 ang atong raffle draw. Ipamaligya ang inyong mga sakyanan, ang inyong mga matumuli sugo ni Kristo. Ipamaligya ang inyong mga sakyanan, ang inyong tanang butang sa balay o ihatag sa kabos. At niya ito nang i-translate into another words o ipalit og raffle ticket. Igkaugma hurot na ni. Pero nailaing option. Pamalit lang mo og raffle ticket tanan nga taga Compostela dinhi og didtos gawas nasod nga naminaw nako karon. Unya ipamaligya sa ning maong ticket ngadto sa inyong mga silingan gikan karon hangtod July 25. Nya ing na dayon og mopalit ka ni angkon ka nga iya ka ni Kristo. Og di ka mopalit iya ka sa demonyo. Ana? Saan? Ana o ana? Iisa ko nung kamot be. Isa yung ana. Ang dili mo ana iyas demonyo. Sige na. Sige, bahala mo diya. Kanindot unta no nya iampo nato ang ato mga leaders nga kining mga hudas karon nga mga leaders atong nasod sa simbahan man or sa gobyerno apil na ning nagwali mabag-o unta ang ato mga kasing-kasing dili na unta ta magbudhi ni Kristo o kinsa si Kristo siya ang kamatuoran. Si Kristo sad, siya sad ang mga taong kabos nga maingon siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Muna sa atong tubag sa Salmo, niingon ta, Ginoo sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kinsa may nag-ingon ani? Ang kabos. Ang mga dinaog-daog, ang gipapriso karon bunga sa inhustisya. Nabi tay gibutang sa social media akong gitanaw, ambot tinuod ba i-verify lang ninyo. Insa kinsay dako, mas dako og confidential funds. Nya di adiri si Marcos, Presidente Marcos, di asa diri si Vice Presidente Sara. Nya na gibutang 2022, Presidente Marcos 4.5 billion ang confidential fund. Kang BP Sara 125 million. 2023 4.5 or 56 ba to? Basta 4.5 billion Marcos. Kang Sara 375. So kuha na 500,000 na. Nya dayon milyon na ha, milyon ang dias pikas. Nya ang dias pikas 2024 President Marcos 4.5 billion gyapon. Kang Sara 0. 2025 President Marcos gyapon 4.5 billion, Sara 0. 2026 President Marcos 4.5 billion gyapon, kang Sara 0. Kinsay ipa-impeach tungod sa confidential fund? Sara. Sakto ka na. Tinuod ka na. Kamatuoran ka na. Kamo na lay tubag, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta,
ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyon ug mahigugmaong Amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong butang, labi na gyud ang kaluwasan sa kalag. Busa moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-ampo ug sa ilang katungdanan sa pag-alagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga tali sa mga nasud anaa unta ang kalinaw o hustisya nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad sunod sa atanang kaliwatan, tinuuhan o kolor, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay, sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makitaan diha kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nag-anto sa pagpanglutos tungod sa ug alang sa hustisya, mulampos sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampusod mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langitnong puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo yung ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya ug magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nagmahayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Yes,
magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan, nga among gisaulog niining Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung kalinaw. Ang ato ragyong buhaton, di lang kita mahadlok nga moangkon ni Kristo dinhis kalibutan. Di ta mahadlok moangkon sa kamatuoran o sa pagdawat sa mga kabos. Atong dawaton o tawgon nato ang mga children nga nanimba karon, arimo sa atubangan para sa inyong special blessing. Mga children, ato sang pasalamatan ang mga tawo nga nialagad nato dito sa gawas, ang atong pimag nga dinhi sa simbahan, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ushers, usherates, love offering assistants, atong mga sacristans, parish personnel, ang atong IT, SOCOM, ang atong mga lectors, salmista, o ang atong choir, ang Couples for Christ choir, o niya ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Ian o Mrs. Emeline Makatual and family. Kanilang tanan, masipang pakpak pasalamat. Salamat kayo. Ato karong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga kabataan. Langit ng Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunobos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Manaa ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children, apil na nang naghilak. Sige. Nihilom na. Sige, panguli na mo. Very good. So, ato sang pasalamatan, mga igsoon, ang atong mga namalit og raffle tickets, sa ako nang ikaingon, 26,912 na ang atong nahalin nga ticket, kuangan na lang ta og 223,000. So ato ning hotdog palit. Palit lang og tagsa ka raffle ticket, unya pamaligya mo og labing
5 ka raffle tickets gikan karon hangtod July 25. So kada semana palit mo og usa ka raffle ticket, nya kada semana baligya mo og labing minus 5 ka raffle tickets. Mahurot lagi ni ika July 25. Labi na gyud mo mga online parishioners, labi na gyud mo taga Compostela or Kaliwat o taga Compostela, pamalit mo dire kay ato ra gining kayuhan. Unsa may ato mga proyekto nga atong himuon ani? Una, ang atong bell tower. Humno nato ni og ato sa ning bayaran. Sunod, ang atong Adoration Chapel. Nindot na kay nato Adoration Chapel pohon kung mahumana na. Nya dayon ang atong bag-ong CR na dias ubos sa bell tower. Nya ang ato dihang Walk of Apostles. Pasalamat nga gipaspasan murag ni nangawa na dito sa babaw, wa na tay kahadlukan nga naay mga hog, no? Nya basin pag malimpyo na gina diha before sa tong pista. Nya ang atong mga lingkuranan ato ning mailisan kanindot unta. So ato nang paningkamutan ha. Nya unsa man pagpalit og raffle tickets? Una, sa ato dinhing mga lamisa nga naa diha sa gawas ug naa sa atong opisina, nya naa say nagsuroy-suroy ron, daghan na kayong nagsuroy-suroy na maligya raffle tickets, nagtabang nato og pamaligya. Congratulations ninyong tanan. Unya, pwede sad sa atong bank accounts, GCash accounts, open panitanan, unya ang atong kwarta padala. Sa kwarta padala, siguro alag padala sa akungan, Father Crescenciano Ubod, or kanibang kang Remedios Okaba kay mao midali makakubra dito sa atong mga kwarta padala. Unya ugma akong ika 22 nga kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari ugmang adlaw. Wa ko nag-ingon ha nga inyo kong hikayan. Ug di sa gyud ko maghikay. Magmisa ra ko ugma alas 6 sa gabi, ang musimba kinahanglan magdamo og gasa para nako. 10 minus usa ka raffle ticket inyong paliton. Nya kon mahimo 22 kay ka 22 years naman ako sa pagkapari, 22 ka raffle tickets inyong paliton. Sa pagkakaron nanay 17 ka mga tao nga nipalit og 22 ka raffle tickets. Magbaka na to. O na inyong gift nako. So panimba mo ugma, kamo sang mga online parishioners, tan-aw lang niya mo sa atong misa ugma kun buhi pa ko alas 6 sa gabi niya dayon kanang palit mo og raffle tickets nga 22 ka raffle tickets. Mo na inyong gift ha. Niya ang atong social media platforms, suportahi gini ninyo. Padriciano Ubod, doon na ni 295,000 ka mga subscribers as of today. Nya sige lang yung view, like, share ug subscribe. 15 minutes to 30 minutes every day. Kamong tibuok pamilya, himuan na ninyo. Di ba? Dako kay tag matabang sa pag-influence sa atong mga kabisayaan. Aron makat-on sila o makaamgo, magiyahan sa pulong sa Ginoo pinaagi aning atong misa. Nya maka-income sa tagamay sa atong parokya para sa atong kaning kuan. Charitable expenditures. Nya sa ako nang ikaingon, mag-practice na ta nga di na ta magsigigdaan ng mga bottled water, mga plastic, ang atong dadoon kadto na lang tumbler matud pa sa atong archbishop. Nya mo minus kita sa pagsagol anang naang malata o di malata. Ato ginang isegregate ang malata pagkain sa inang lupa, ang ang di malata ibalik na sa factory aron recycle. Ana na siya mo na atong teknik aron di na ta magsigig butang dag basura, di ba? Maningkamot ana kita din hindi pa gyud kayo perfect pero naningkamot na gid ta na natay compost pit nya ato na lang ilabay kadto na lang plastic. Pero dili pa perfect ha. Nya kada mga basurahan nato diha, mao na butangi gina ninyo sa iklarog butang ang malata og dili malata. Salamat kayo nya iampo nato sa Father Bensi atong parokyal vicar
Father Bensi Manti nga nagsaulog siyang birthday karon. Nya kami 11 mi kabuok nga naordinahan dungan mig kaordin June 22, 2004. Kaluoy Ginoo pulos pa mi pari karon. Pari dili pa pero ambot ka wa ba kay sikreto no pero Happy Father's Day. Sige manindog na ta mga fathers o mga mothers. Ang Ginoo manaa kaninyo Usab kami. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.